Maayong buntag mga idol, ano yung resulta sa saging na dili makanala, nakapiyasot kayo. Sayang na na piyasot niya ang mga dahon, malusno. Di siya kaguwang kaya wala naman siya dahon. Ara kini kanana na naman diri ang tungod, sugdan na naman, nasugdan na ni siya. Ara sugdan na naman siya ang bunga, tarang bunga. Ara mao na yung resulta. Kay daghang tubig ang kanal niya, dili mo drainage kay wa may tarong agianan. Mao ni siya. Nya karon manguli nami kay hapdos na ang among tiyan. Abot dito, kaon. Mao na siya. Pasaan ni gikanalan na niyang tungod. Nindot na kay dahon. Nindot na kay dahon. Ang green nagdahon. Nya. Nguli nami. Gibiyaan ako sa duha.